sa himaya nga walay katapusan. Ang pulong mo, Ginoo, among kahayag o kaluwasan. Pagdaigalan kanimo, Ginoong Jesu-Kristo, Hari sa himaya na walay katapusan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan, o dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana, ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa luyo, dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan magpaubos iyang sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, para kanako nindot ang atong mga pagbasa karon kay kini nagpahinumdom kanato ilami na diha sa atong pagduol o pagampo ngadto sa Ginoo. Nga sa atong klase nga pagampo ngadto sa Ginoo, ang pangutana, nahimuot ba ang Ginoo kanato in the way we approach Him, no? Sa atong ebanghelyo karon, ang atong Ginoong Hesus naghatag og usa ka sambingay mahitungod sa duha ka tawo nga nagampo ngadto sa Dios. Ang usa Pariseo, ang usa usab kobrador sa buhis. Ang Pariseo sa iyang pag-ampo ngadto sa Ginoo, mga igsoon, nakabantay mo, proud kaayo siya sa iyang kaugalingon, di ba, no? Nagpataas siya sa iyang kaugalingon, murabag iyang gipanghambog ngadto sa Ginoo unsa ang iyang mga maayong nabuhat, no? Nga nagpasalamat kuno siya kunuhay sa Ginoo kay maayo pa kuno siya kaysa uban ug dili siya pareha sa kobrador sa buhis, no? Nga diin dili siya himabayi, dili daw siya hakog, dili daw siya limbungan, nagsimba daw siya pirmi, naghatag sa iyang tithes
sa simbahan o nga dili siya pariha daw sa kubrador sa buhis nga makasasala. So makita nato unsa ka-proud kining maong Pariseo siyang pag-ampo sa Ginoo, pero mura man og wala mag-ampo nganuman, because he's just reporting all his good deeds, no? O kung kamo maminaw sa duha mga igsuon sa inyong pag-usisa, kinsa man ang inyong ganahan sa duha nga nag-ampo, ang Pariseo ba o ang kubrador sa buhis? Nakauyon ba kamo sa klase nga pag-ampo sa Pariseo? Sa laing bahin mga igsuon, usa ka kubrador sa buhis ang nag-ampo usab sa Dios, no? O kining kubrador sa buhis mao ning matawag sa unang public enemy number 1, no? Nganuman tungod kay kining mga tawhana matawag yun nga mga makasasala, daghang nasuko kanila nga mga tao tungod kay dagko sila maningil og buhis sa mga katawhan, no? Ang mga pobre mosamot ka pobre tungod kay ingana sila kaabusado sa pagpaningil sa mga buhis. And look at the way he pray to the Lord, no? Dito taon siya sa layo, wa gani siguro siya mosulod sa templo, dito lang sa pultahan nag-ampo kay naulaw siya sa Ginoo sa iyang pagka makasasala. Aware siya sa presensya sa Ginoo sa templo, no? Nagduko ra taon siya, di kuno siya makayahat sa langit. Dinagukan pa ang iyang kasing-kasing o kinasing-kasing nga nangayo og pasaylo sa Ginoo tungod sa iyang pagka makasasala. Nagpaubos siya siyang kaugalingon, no? Ingon siya, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." He humbled himself and accepted as a sinner. Mga igsuon sa duha ka tawo nga nag-ampo, ang gikahimutan sa Dios mao ang kubrador sa buhis nga usa ka makasasala og dili ang Pariseo, di ba, no? Nganuman tungod kay kining maong kubrador sa buhis makita man nga ang iyang kasing-kasing mapaubsanon og mahinulsulon nga nagaampo sa Ginoo. Ug ang kubrador sa buhis, oo, tinuod o kining Pariseo mga igsuon, oo, tinuod nga siya nagtuman sa mga balaod, naghimo siya mga maayo, naghatag sa iyang tithe sa iyang ikapo sa simbahan, nagampo o nagsimba pirmi, nagtuman sa mga balaod. Pero ang problema mga igsuon, ang iyang kasing-kasing nganuman, ang iyang kasing-kasing halayo sa Ginoo. Nganong halayo man sa Ginoo ang iyang kasing-kasing? Pariha sa nabasa nato sa Biblia through the prophet Isaiah, nga diin ang Dios nagreklamo sa mga tao nga nagingon, "Nagampo og nagdaig kamo kanako sa inyong mga ngabil, pero ang inyong kasing-kasing halayo kanako. You praise me with your lips, but your heart is far from me." So mao kini ang giingon sa Dios sa mga tao kaniadto nga nagampo kaniya, nga nakita niya nga halayo ang ilang kasing-kasing although nagbuhat sila sa angay. Ug mao kini ang nahitabo sa Pariseo. Nagtuman tuod siya sa mga balaod, nagampo apan ang iyang kasing-kasing halayo sa Ginoo. Ang iyang gugma nga tinuray ngadto sa Ginoo dili makita sa iyang kasing-kasing kay he just fulfill his obligation but not heartily doing it, no? Sama sa nang pagbasa sa basahon ni Propeta Osias, nga din ang Dios nagpadayag sa mga tao nga naghalad kaniya og masinunog nga mga hayop
ug ang Dios miingon, dili ang inyong mga halad ang akong gikinahanglan. Ang akong gikinahanglan ang inyong gugma nga walay paglubad ug ang inyong kaluoy, no? Kaluoy ug gugma ang gikinahanglan sa Dios. So mausab niining maong Pariseo, ang gikinahanglan sa Dios kaniya dili unsa ang iyang gihimo o gihalad sa templo, kundili ang iyang kasing-kasing nga makita ang gugma o kaluoy ngadto sa uban. So iya manggod nga pagduol o pagampo sa Ginoo, mura man og wala siya magampo, kundili sa akong gingon kaninyo, murag nag-report lamang sa iyang mamaayong nahimo, og nahimo pagayod siyang proud niini. Og di maayo kay iya mang gihukman ang kubrador sa buhis, nga dili daw sama niya nga maayo ang gipangbuhat. So unsa man ang matawag nato sa maong Pariseo sa iyang gibuhat? Ang tawag nato mga kaigsoon niya, self-righteous, no? Self-righteous ra siya kaayo. Ug kung kita mahimong mga self-righteous mga igsoon, dili gayud malipay kanato ang atong Ginoo. Amen. Mga igsoon, ang atong mga pagbasa karon nagpahinumdum kanato in the way we approach and the way we pray to God. Kumusta man kita diha sa atong pagduol sa Ginoo? Wala ba kita mamahimong proud sa atong kaugalingon? Anaa ba ang atong pagpaubos ug ang mahinulsulon natong makasing-kasing diha sa atong pagampo kaniya? Dili ba kita mga self-righteous? Wala ba kita maghukom sa atong isikataw? Kumusta man ang atong kasing-kasing? Dili ba halayo sa Ginoo? Makita ba diha sa atong kasing-kasing mga kaisunan ang gugma ug kaluoy? Mao ba kini nagpatigbabaw labi na sa atong pagpakita ngadto sa atong isikataw? Kay tingalig makabantay ang Ginoo kanato ug moingon siya kanato, pirmi ka nagampo ug nagdaig sa imong mga ngabil kanako, apan halayo ang imong kasing-kasing kanako. Kay wala ka may gugma ug kaluoy ngadto sa uban. Mga igsoon, let's examine ourselves, especially our heart, kung dili ba halayo sa Ginoo. Manindog kitang tanan. Magampo kita sa Dios nga sulod niining mga adlaw sa pagpamalandong mamahimo kitang mapailubon ug mapaubsanon ug unta ang gugma ug kaluoy mauntay mo pagtigbabaw sa atong mga kasing-kasing. Sa hiniusang tingog moingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan mahimong sumbanan sa uban diha sa iyang kamasinugtanon sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang Dios manalangin unta sa kalibutan sa iyang kalinaw, gugma ug panalipod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga alang ni adtong naganto sa nagkalainlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hotong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay.
ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom. Isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, og Joel Chevalier Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga kalag sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, makadangat sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Sa hilo mga igsuon, atong ipaabot ngadto sa Dios unsa man ang atong mga panginahanglan karon. O Ginoo, mobalik na unta ang imong katawhan nganha kanimo ug moalagad kanimo sa tibok nilang kasing-kasing pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.